Pinay mag-motorcade aron isilibrar ang ilang anibersaryo ng Limpyo ug nananom na lang kinig ang mga miyembro sa usa ka fraternity sa Mandaue City. Ang report ni Nico Serino. Sa stretch sa Zuwilig Avenue sa reclamation area nag-abot kaganihang buntag kini mga miyembro sa Tau Gamma Phi Fraternity ng Limpyo sa Center Island ug nananom og mga ornamental plants sama sa bougainvillea. Ang kalihukan gihimo subay sa anibersaryo sa grupo. Inay sa naandan nga kalihukan nga mag-motorkada, giawhag silang muorganisar hinuon og laing kalihukan labi na kay pandemya pa karon. Nahunahunaan ang pagpananom kay matud pa mas makahuluganon kini. Si Mayor during the 40th call nga mas nindot ng initiative nga experience po nga accomplishment kaysa mag-motorcade lang after wa may accomplishment. Public awareness na kaysa panagin nga makita din natin na naagyoy tangible nga accomplishment. Wala hinon matiwas ang ilang pagpananom gumikan sa kusog nga uwan. Plano karon sa grupo i-adapt na nila ang Center Island aron amumahon. Ang fraternity mabulahan asa mga tibok katawhan sa siyudad sa Mandaue. Samtang sa miaging Domingo nanghatag sab sila og libreng bihon, sliced bread, bottled water ug face mask sa mga bikers nga misaka sa barangay Busay. Hinuon, dunay taga-barangay nga mipahinumdom sa mga bikers nga tumanon ang health protocol sama sa social distancing. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.